Gilas Pilipinas Women gilutos sa Chinese Taipei atol sa ilang 2025 Jones Cup sa Taiwan. Gilutos ang pagbukas sa kampanya sa Gilas Pilipinas Women sa 2025 William Jones Cup sa Taiwan. Kinhuman gipildi sa Chinese Taipei National Team sa ilang pasiunang 2-85-69. Bisan pa sa kapakiyasan sa pagdaog ang veteranong sentrong si Jack Animam mipuste og 18 puntos, siyam ka rebounds, 2 ka assists ug 2 ka steals. Ang batan-on nga gwardiya nga si Naomi Panganiban miamot sab og 11 ka markers, 3 ka tabla, 2 ka dimes ug 2 ka steals. Sunod nga ikasangka sa Philippine squad ang Thailand sa alas 4 sa hapon karong adlaw, Hulyo 3. Ang Jones Cup maoy preparasyon sa team alang sa maabot nga 2025 FIBA Women's Asia Cup. Kini si Idol B sa 93.9 iFM. Di kapugngan sa maghatod sa nagunang balita, tatak iFM Balita.